Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Cheers. Up, cheers. 1, 2, 3. Trigo. Ilang mga sir? Ayaw ninyo kugawan yung una-una. Ani kami karong gabi eh. Kaya na ay topic. Nindot ganyan topic kagad. Naari mi sa tops. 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 Huwag ka tulog sa tops. Tagasig mo ka? Ako rin si Jano. O siya si? Yes, I am Kills. Siya si? Call me KJ. Yeah. Foreigner. Asa inyong balay na? Tuloy. Lawyer sa con, tops. Sige sa tops. Lawyer sa tops ba? Tops. May village siya. Oh, dato din mo rin. Oo. Example mo ha. Dito ni Washington kay dato. Ang imnon kay karon kay Tanduay. Dang. Pagawas ng Tanduay, pagawas. Tara. Gi, istoryahe. Unsa ang Tanduay? Kani ding Tanduay. Naimbento ni pag 1854. Sure ka? Huh? Hindi na, gisearch na ako Google. So, ang proof diyan ni Oh. Oh, lagi. gitawag din siya Tanduay 65. Kay ang proof ani 65. 65 proof ba? Ang palit diyan sa una, tag 35 ra gid ni. Sa pagkakaron, tag 43 na gid ni. Paubusan man gi. Gibobserve gyud sa kaan. Kung gipaubsan na may mo na siyang 45 dili na 65. Mo sa. Gamay yan ako. Unsa chisira ni? Ang cheeser ni pwede ra og kubra og sting og isog mga tao og nga laki. Pero Ayun kamo inani nga batanon ba. So mogamit lang ta og kuan Karaday. tubig. Ya, natay tang diri, strawberry og sting. Di man ta makatagay og way baso, ipagawas ang baso, gawas ang baso. Karaday. Kinahanglan jud nagbaso, di ba? Kani pambato ni namo Ano mo na siya? Qatar. Asa sa gikan? Mixer na siya diri. Qatar. Ya. Tara, testing og pure. Katen. Ay pa ka na ko. Makita mo pagkaisog. Tara, tilawan na. Atag sa tagbaso. Hindi nagsugwaso tagay na. Muno eh. Patay na. Kani Gamay isog na part. isog gagaw. Gamay na part kay. Gaw isog ka. Halang kina. Ha? Isog gagaw. Halang kina. Isog ka. Isog ko, Ah. Tanaw na tag isog pa ka. Isog na siya. No. Ang sabo? Ma-equal mo no. Mara. Ang testingan mo pagkaisog. Tilawan na to. Tayo mong gulo. Wala ko katingog kay. Isog kini. Sige, try na to ha. Og isog kisa isog. Mailan mo na sa naong. Yeah. One. Cheers. Up sa. Okay, 1, 2, 3. 1 No, 2 3. 3, go. Sakit yung sugon ko. Sakit na guys. One na First time nangahila. na namo. Oh, nagitos ng gari. Magtinod ana gyud na isog yun. Isog Next. magdugsan. Karon amo na sa ni timplahon ug unsa kalami kay karon ganina pero tay sugal ra wala mga now. Mailan na sa riwan, iriwan na ha pas ba. So mo na karon amo na ni Isagol. Og niya na. Amo nang gimix. Unsay tawagan ni? Ang tawagan ni Red Lips. Amo ni gikan ni sa Tanduay. Oh, Tanduay, Sa Sting,
dayon tanga, Strawberry. strawberry. O ang kuwang ang kuwang ice. Ari ko. Para lami juga yun siya. Na siya ice. Dito ni bunal sa kuan. Gayam na tong oo. Di ba? So ayan na. Isod na awa ko bas ah. Ano ba? Bali na. Bali. Daos isog sa taluoy. Butang na para. Duha, duha. Abog na Yun na sa tawari. Hindi, magtag sa tagbaso pra. Sa tabaso. Tilawan na to. O, dun sa kalami. Ato sa shake para mubugnaw. Naam dyan. Look. Oh, nangusog ko na eh. Minhina ito kay masama daw. Nya go sakit mo samad go. Go. Sakit mo samad go. Sakit eh. Ay ka sakit nga gibiyaan nga niya go. Ay kasakit nga gibiyaan nga niya daw. Masakit pa to. Tara de. Inom sa tao, inom sa tao. Ready na. Ready na. Gi. Pwede rin mo Yan, ganun. sa tilawan na mo. Tos lo ba? Hostiyas. Baon. Dire go. Naisa na niya Habart. Sabi mo. Naisa niya kuha. Na asin, na ana. Go! Grabe good. Ikaw. Sabi mo. Wala ako, pure na ka, pure. Ha? Ikaw gidin. Ay, di lang ikaw kay pure na ginako. Para rapid. Ayun, lagi kay okay ra ako ag na kuan rin normal gi. Cheers ta. Sinara. Tilaw na to unsay kalami. Aning red lips. Red lips nga tawag niya. Red lips tawagan niya. Red lips. Red ni siya, pero tarang lips ay. White lips. White lips. Alam mo. Ay. Murag. Tamis good. Ngulugi ko. Aslom kayong Wala mong gaman do. Abi na ko kang red lips ng aslom. Sa Karon. pagkakaroon. Tagay na ta ninyo. Kung gusto mo, 5 raplete esquina, padong dire. Gi magtagay na ta. Tagay na ta? Tara na ay! Kaniya na kami karon, ibalik na. Ibalik. Murag, nahorot-horot na gid. Unsay lasa? tamis o naipaka-aslom. Aslom, anong aslom? Ano? Mangga? Naipaka-aslom, namtoy mangga. Di, ang sa tanduay lang. Uway, tamis. Ikaw, say lasa. Ang lasa niya kay lami di kayo. Mura siya kanang kuan ba kanang tamis nga naipagkahang sa inyong lawas. Pero lami. Kasi may makatubagan na. Lo. Makatubag, masulti. Ako masulti lang yun. Pareha silang isulti duha, tamis. Nasa ihaan sa tughan. O ang atong graduan eh, duha na nila to, tanduay. Akong graduan eh, mga 9 lang. Minusan tog 1 point kay wa matarong og pilit na hiwi. Hiwi ang papel ah. Hiwi na eh. Karo. Hubog na ako. Hubog. Kailangan mo. Mane ikaw ipilang graduan mo. Utso lang, utso. Ikaw ko po. Ngano utso? Utso, okay. Ano, duga na siya na paggawa sa Buknasod. 8 ako nagas. 16. Score. Score. Balik. Oh, may score. Pili score. 8. Akong graduan ni kay 10 lang. 10 no? Over 10. Perfect ni siya kay lami magigod. The best ni siya ngayon nun. Pero pwede mo gyapon to mag-mix sa tanduay ug lain. Pero kani lami jud ni siya bro. So, og ganahan mo timpla ni. Subscribe and like lang mo. Naari dito tanan makita. Moinom ta dili isod sa utok, isod sa tiyan. Kay inig-inom na to, di ba? Dito sa raman sa kuan, di man maabot sa tiyan. Sa utok. Dito sa ras tiyan. So, di gyud na to angay ibutang sa utok. Kasasalat na. So, another reminder. When you drive, never drink. Drink responsibly. Responsibly. Balik. Drink responsibly. For more videos, subscribe and like and share. Share. Bye. Tara ta. Atre mo mali lang Bye. Ayo. Diwasa pa rin. Sayang yung uguli una. Reminder. Reminder. Go. So, ug minom mo dili ibutang sa utok. O, gamay Ibutang sa gamayon lang. tiyan. Gamay gamayon. Ang minom mo, di mo dito sa utok. Ug moinom jud mo, ug palahubog mo, moinom mo, di ba?
Istorya. Upay mo sumay